adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan. Petsa 22 sa bulan sa Enero, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos, Kapitulo 3, versikulo 13 kadto sa 19. Unya mitunga si Jesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya. Nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Unya ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga gipili ni Jesus. Si Simon nga ginganlan niyag Pedro, ang mga anak ni Zebedeo, si Santiago ug si Juan nga ginganlan niyag Boanerges nga sa ato pa mga anak sa dalugdog, si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon nga Cananeo, og si Judas Iscariote nga nagbudhi kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.